Unsa imong last na kautan ug unsa imong nakautan? Daghan. Like Ats. welcome back to my channel mga ka-mindset. Natay special guest ron guys ug nata karon sa SM season. Woo! So karon guys, man naman gyud tong Christmas party sa. Nakuy akong pautan na ron sa SM season. Atong pautan ng mga mindset sa mga tao. Unsa man yung last na kautan ug unsa inyong nakautan? Narito bagong higala guys. Atong higala nga si Elizabeth sa Kalam Veloso. Alright. Musta sa Kalam? Okay ra. Okay ra. To alay okay ra abot sa SMCC rin unsa, di ba? So mautan ako man naman yung party sa. Mana? Oh nya. Kasuway jud ko kanang raffles nya kanang nagikuot ingon na ba? Kasaway. Oh, okay kayo. Medyo ko makakuot. Oh. Mao ni nako patana. Unsa imong last nga gikuotan ug unsa imong nakuotan? Ang last akong nakuot kay sa party man ka. Ikaw tabag ka bisan unsa? Dili man ka sa balay. Bisan unsa? Bisan unsa? Bisan unsa? Ako nakuotan sa party. Abaw yung bana. Ako'y nakuotan. Cool fan ako nadawatan. Oh. Eh! Unsa kay nga na to mix? Russell Jane. Ni Jean. Ella Jane tagasa man si Russell Jane. Taga Fuente. Ah, taga 20. Sino kaglaag diri sa SMC said? Panagsa. Panagsa. Pero mo ta na ko ba man naman jud yung party sa. Mana? Kasi way kag raffles kay na kay ko ta. Kasaway. Okay, kay mo ni akong pautan na guys. Unsa imong last na kautan ug unsa imong nakuotan? Uy. Sure. Sure. Ay, bitaw. Sa party. Bisan unsa? Tubaga. Sa party ug sa bay. O bisan unsa? Wala ko kakuot. Ala. Wala siya gikuot siyang bana. Okay. Bitaw. Ako nakuotan electric fan. Is sure ka? Oh, electric fan. Unsa gito nga ano mix? Giselle. Tagasa man. Talisay. Wala na criminal record. Wala. Gabisad. Alright. So mix kanang human naman gyud ang Christmas party ba? Nakasuway jud kag raffles no kanang ikot-kot. Oh. Mo ni akong pautan na guys. Ang pautan na, unsa imong last na kautan ug unsa imong nakuotan? Daghan. Like Ats. kisa way mga pautan on diri po. Ay kani, uy tama sa, ano sa? Nakoy pautan na. Sama na. Guys, with natin special guest ay Shikoy Vibes 60 Brad. HBI. SBI. Unsa? Eh, Lisod ba niya magbaw? oh na sa Pilipinas. Okay, so now pautan na six kanang kumusta mo duha? Okay lang. Kiran. And kick bobe gihapon. bitaw. So happy new year December guys. Pautan na ta. Man naman jud. December so November paron. Okay. Sige balik ka sa December siguro 5 days to go before Christmas. Correct. So man naman jud ang party no. Kana nakatry mo kanang raffles kanang kot-kot ana. Of course. Ay, mo ni dakong pautan na guys. Unsa man yung last na kautan ug unsa yung nakutan? Last gabi nakakuot ko siyang kigot. Hey! Si Brian. Kinsa di ay to? Gikuot na ko ni makuha. Lalahit ako nakuot niya. Taka ka malagkuot. Kinsa man ito? Amot lang nimo. Pero tubaga ko unsay mo nakuot gabi eh. Ha? Si man pautan na si Brian guys. Unsa imong last na kautan ug unsa imong nakutan? Yang itlog. Mo ito na lamian ko. Pero Ma? salamat din. Magkuot na ko. Uy, raffle man dai ni. First prize. Go still. First prize man di ay. Usa man be. Imong itlog gani buguasan nimo. Nice. Unsa ito yung ano to boss? Renan, Tagasa man. Alisay. Ikaw ma'am? Angel. Angel of your God. Tagasa man si ma'am, of course Alisay. Talisay. Obviously, okay, partner man sila. So ma'am, mamutan ako for sure man naman jud ang Christmas party no. Nakastry mo ka ng raffles niya na mo gikuot? Wala. Pero before kasuway mo ka ng raffles niya na box niya gikuot. Wala. Wala mo kasuway ma'am? Wala. Ka na gikuot? Wala. Ako na mga kuha Asa na kasuway lagi ko. Oh. So kasuway sila guys. So mo ida kong bota na guys. Unsa inyong last na kuotan ug unsa inyong nakuotan? Kuan na gift Kasi so sa gift sir. sagaran tuwalya Si ma'am tubutan nun. Unsa imong last na kuotan ma'am ug unsa imong nakuotan? Kuan, mga tumbler, mga Tupperwares. Tumbler nga dako gahi ma'am? Ha? Tumbler nga dako gahi?
Kanang dako gahi. Tagasa kay Tamix. Taga Liloan Poblasyon. Layo kasi nun. Naglaglag jud ka na kay pangita diri sa. Naway pa abot akong pares kay naay party karon diri. Mao re party. So maayo kaning pautana guys. Man na magika atin og Christmas party sir no. Wala ako ra pares nagpaabot ra ko niya mao man. Pero kasuway na ka kanang raffles sa una kanang gisuli mong kamo sa box niya nakikikot ana. Sa Raffles. Oo. Murag taw-taw na. Okay, kasuway ka to sa una. Muna ko pautana guys. Unsay mo last na kautan ug unsay mo nakutan? Last na ako nakautan kay akong pares. Eh! Unsay ito nga na to boss? Joel. Tagasa si Diri sa Cebu City. Cebu City. Si ma'am of course, Cebu City na po. Kasi kita yung nga na to ma'am? Mildred. Mildred. Couple mo? Obviously, no? Okay, so, mautan ako, siyempre, happy tayo maging Pasko, manag ng Christmas party. Ma'am, og sir, nakatry na mo ka ng na-raffles niya. Gusto yung kamot sa box niya na mag-ikuot. Kasuway mo? Siya. Ikaw ma'am, sa una siguro, kasuway ka. Sa una. So, muna yung nakubutan na, guys. Unsay yung last na kuutan o unsay yung nakuutan? Kwarta man to. Kwarta? Nako gitu sir. Sakto na po. Kasi nagay-sobra na sir. Joke lang. Si ma'am, unsay mo last na kuutan o unsay mo nakuutan? Kwarta. Nako sa to ma'am no? Mayra. Unsay kay nga na to mix? Argendo. Pang Hollywood, mga taga-sir sa Argendo. Sa Tunggan. Basta. Ikaw mix? Garces Ethel. Kaya sa mga movie ni mo, di ba? Taga-sir is Garces Garden. Ethel. Ethel. Sa taga Danao. Danao. Layo sa mga kapta, no? Oh. Kung may layo sa laga, no? Sakto. Di Garces party mi diri man. No choice. Yan, si ikaw mix, taga-sa ka unsingan? Charmin Numawas. Charmin, wala ni criminal record? Joke na. So, of course, man naman yung party, no? Nakasuway mo ka ng raffles na gusto yung box, yung kamot sa box, yan na yung gikuot? Wala. Sa una, kasuway mo. Pero Oh. raffles na may Oh. So, muna ko buta na, guys. Unsay mo last na nakutan, o unsay mo nakutan? Ako Unsay mo last nakutan, o unsay mo nakutan? Asa ko nakutan kay wala mo ko nanguot. Unsay mo last nakutan, o unsay mo nakutan? Ako nakutan. Unsa man? Papel. So, muna to siya, guys, sa inyong tanaw, mga ka-mindset. Kisay pinakalami og tubag og pinaka-the best og tubag, please comment below kay makadaog og GCash. Narito shout out guys si Ma'am Annalyn nga pretty namang busuga. Salamat kay Ma'am sa mabusog og lami kay pagkaon guys. So, sa pag-treat sa namo guys. Of course si Miss Kat Malimbat taga Pardo. That's all for today's video. Mindset ba nung sa natog mo?